Karong paumanay na ang gipahigayong Kapuso Bloodletting activity at ang sayro na ang uling update kalabot ni ini sa General Santos City. Kinaagi sa live report ni Efren Mama. Efren. Sara, ubay-ubay ka mga blood units ang nakolekta sa gipahigayong Kapuso Bloodletting Day din sa Beranza Mall, General Santos City. As of 5 p.m. sa 114 registrants, miyabot sa 88 ka blood units ang nakolekta sa Philippine Red Cross ato sa gipahigayong Kapuso Bloodletting Day din sa Beranza Mall, General Santos City sugod alas 9 sa buntag kaganina. Sagad sa mga blood donor, mga men in uniform nga gilangkuban sa Philippine Coast Guard ug Philippine National Police. Doon na sa mga walk-in kung diin ang uban pipila ka higayon ng nakadonar. Karong orasa pipila na lang ang ginaakomodar para makadonar og dugo. Hinuon matud sa Philippine Red Cross ablig yapon ang ilang buhatan matag adlaw alang sa mga buot pang magdonar og dugo. Ang maong Kapuso Bloodletting dungan sab nga gipahigayon sa Cagayan de Oro City nga nakakolekta og 75 blood units as of 5 p.m. samtang sa Davao City anasab sa initial nga 91 blood units ang nakolekta. Nagpadayon pa ang aktibidad sa mong naisgudang syudad karong adlaw. Sara, nagpasalamat sa atong mga blood donor lakip na sa Philippine Red Cross nga nahimo silang bahin sa Kapuso Bloodletting Day. Ug kabaluta nga ang mga dugo nga nakolekta makatabang gayud og daghan sa mga nanginahanglan niini. Sara. Okay, dagang salamat, Efren Mama.